Kardo, nganong wala man kanako nananghid gahapon sa buntag? Nang corona ka, no? Siguro kanang imo ang corona na ana jud nay virus karon. Hilig man jud ka og corona, maunang naay maburos nimo. Gatuo jud kag mauwat pa ko nimo? Dili na lagi ko nimo mailad. Porkit ba uso ang COVID karon? Didto na dayon ka mo virus sa imo ang kabit? Oh no! Nganong nabuhat na nimo? Ingon ka gahapon magpalit ra kag alkohol. Unya nakadala ka karon. Unsaon pagdala nga nahutdan na ang tindahan? Mananghid pud unta ka kung mangbabae ka. Dili man ti kapugngan. Basig na kalimot ka. Nga gamay kay nang imo ah. Gamay na gani kaayo, dili pa mugahi og dili mag-inom og tambal. Pero hait man ang ako ang corona. Dayon, nalingaw ra maghaka sa imong mga gipagbuhat. Kining ako apod wala na gani na koronahan. Kay naay bana didto pud sa lain mag corona. Dili pa mananghid mulakaw. Unsa pa man imong gipangita? Nga mauro man naglami. Kung mulakaw ka nga dili mananghid, balik po dayon. Nagulat di ako. Kay ngano, dili na gyud mapugnan ng kauwag nimo. Paingon-ingon ug mopalit og alkohol. Unya karon maski kuhol wa ginadala nimo. Naglibog na kay kung giunsa nimo pagbuhat, nakadala kag resibo. Pero maski taklob wala gani kay nadala. Giuna pa nimo ang kabit kaysa nako. Kuha aning resibo. Iilo. Aliana, wala man ko'y kabit, COVID noon naa. Kinsa man day nagsulti nimo ana? Mutuo po din ka ng ato ang mga silingan nga chismosa. Oh no! Ayaw na sila ang bata. Kay baho na sila baba basin matakdan pa hinon kag coronavirus nila. Wala na jud ko ganahi ang trabahoan nila. Imbes kay dili ko masakpan nimo nga nangabit ko, mahibaw-an hinuon agi sa ilang katabian. Gisekreto na lang gay nako kay dili ko gustog samok. Nganong nahibaw-an man nimo? Mangutana ka ngano? Buutan di ka kaayo. Wala na gani kadala og alkohol, naapay kondom nakasulat sa resibo. Unya karon nagplano na pud kag mulimon. Lami ra gyud kaayo na imo ang naong imudmod. Kanang gipalit nimo kondom og Titan gel pa na. Malipay pa ko. Gusto po day ka nga magpalit ko ana nga dili man na epektibo. Maayo pay mulayas na kakaron dayon. Ingon ana ang mga lalaking sad-an kusog mo rason paluy-luoy pa og nawong.